O come, let us sing to the Lord. Let us make a joyful noise to the rock of our salvation. Let us come into his presence with thanksgiving. Let us make a joyful noise to him with songs of praise. For the Lord is a great God and a great King above all gods. Let us pray. Lord, today we recall your faithfulness. Thank you that you walk with us every day, that you are with us in each moment. Thank you that your promises are true and your goodness never fails us. In this moment we come to you and we lay our lives before you. May we worship and adore you with every fiber of our being. And so, Lord, today we join with all those who worship and confess you as Lord from generation past and present, and with all the angels that sing in heaven of your greatness and beauty. Lord, we adore you. Lord, we love you. Lord, you are so precious to us. In Jesus' name we pray. Amen. Mayong buntag sa tanan. Good morning. Usa ka pagpasalamat sa atoang Ginoo niini nga adlawng Domingo sa atoang pagsimba karon tungod sa iyang kaayo o gugma sa atoang mga kinabuhi. What a joy that the Lord has given us today as we worship together with you in your homes today. Kauban sa inyong mga panimalay ug banay in our virtual worship, gamit ang atoang social media. May the peace of God be with you today. Karon ang Domingo nga atoang gisaulog ang 10th Sunday of Kingdom Tide. Katapusang Domingo karon sa bulan sa Oktubre. Mausab ang atoang pagtuo nga kita gihatagan sa Ginoo niining maong kahigayunan uban ang atoang pagsimba kaniya diya sa espiritu o sa kamatuoran. Dalaygon ang Dios niini nga adlaw nga Domingo diin kita padayon nga nagapaabot sa mensahe sa Dios sa matag dapit og panimalay nga karon kita nagakahiusa sa ato ang pagsimba. Nini nga yugto ato ang dasigon ang ato ang mga kagulingon alang sa ato ang pagtimbaya sa nagasaulog sa ilahang adlaw na tawhan. Kasumaran sa ilang adlaw na tawhan karon nga simana. Ato ang gigreet og happy birthday. No, karon nga Domingo, October 25 to 31. Happy birthday to Severo Corpus Jr., Genix Crimon Bocol, Idnalyn Pausanos Carpio, Garcion Faciol, Fritz Lumbatan, Cisadin Lambirang, Romel Manigsaka, Kenneth Lee Baiking, Reyna Jane Humawid, Rosemary Fuentes, Percy D. Lonsaga, Gisa May Babor, Linda Batonhinog, Kyle Jade Presno,
Barney Roxette Carpio, Joyce Abigail Bilsa, Marifi Ponce, Ricelyn Joy Baya, Gineveth Tambiga, Alona G. Lauron, Feliciano Jimenez, Vince Mar Likigan, Vince Tier Likigan, Nilda Babor, Michael Oliver Versales, Princess Lynn Fasciol, Pere Dil Socorro, David Linggi, Renalyn Tambiga, Rina Jean Tambiga, Versol Yu Santos, Rini Pundar Jr., and Jasir Desiree Manigsaka. Doon na pa'y mga pangalan nga wala na to na-mention. Apan sa kita sa inyong mga panimalay, sa inyong mga minals kinabuhi, nga nagasaulog sa ilang adlaw na tawhan ining simanaha. Busa, dalaygon ug malipayon kita nga mag-aawit ug mga awit sa sa ulog sa adlaw na tawhan. Samtang mag-aawit kita sa birthday songs. Ang atong mga pag-ampo ug ang padayon nga pagpanalangin sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi, hinaot nga tagaan kamo sa Ginoo sa maayong panglawas ug kalipay tungod og alang sa kasaulugan sa inyong mga adlaw na tawhan. More birthdays to come. Once again, happy birthday. Brothers and sisters in the Lord, for our church concerns and announcement, padayon kita nga naga-recognize sa inyong support in any kind of support with thanksgiving. Sa ngalan sa toang iglesia, sa toang church council, kauban sa toang ministerial staff, gikalipay nato, uban ang kaayo sa ato ang Ginoo nga pinaagi kaninyo, siya gihapon kita nagapaningkamot aron nga mahimo kitang kabahin sa ministeryo o bulaton sa Ginoo pinaagi sa ato ang iglesia. Salamat kaayo. Karon atong gihimo ang pagsimba gamit ang ato ang FB page ug salamat usab sa mga inisyatibo diha sa inyong mga tagstagsa ka dapit og panimalay nga kauban karon sa ato ang pagsimba. Ato ang gi-post diha sa ato ang FB page ang liturgy sa ato ang pagsimba karon nga Domingo, hinaot nga magamit kini kaninyo alang sa pagpasayon sa ato ang pagsimba. Ato sa gihapon ipaabot ang ato ang mga suggestion or comments pinaagi sa ato ang FB page o dunay pinaagi sa ato ang pagtagad sa ato ang pagsimba labi na karon nga Domingo. Sa gihapon, brothers and sisters in the Lord, atong gi-encourage ang tanan nga magapaabot o pahatod sa ilang mga halad, pagpasalamat sa atong simbahan, ilabi na ning aging simana
Domingo nga wala kita nakahimo sa pagsimba tungod sa atong kahimtang karon, apan dunay mga pipila nga mga individual o pamilya nga mipaabot sa ilang mga halad pagpasalamat sa ato ang simbahan. Salamat kaayo. Hinaot nga padayon gyapon nato ni nga himuon sa atong pagsimba karon o sa gihapon ato ang ipaabot ang ato ang mga halad o pagpasalamat sa Ginoo. Kon mingon kita nga atong ipakuha sa inyong tagsa ka balay o panimalay, mas maayo pod. No? Salamat sa Ginoo. Alang sa to mga updates, sa to mga programa o mga activities sa ato ang simbahan, niini nga mga kahimtang o panahon karon, ato kamong gi-encourage sa pag visit sa ato ang Facebook page, no, UCCP Pagadian. Dito na to mabasa ug makita ang mga activities o programa sa ato ang simbahan. Ato sab gipaningkamutan nga makapaabot kita sa ato ang matag adlaw nga pagpamalandong o devotional kauban sa atong mga pagampo, hinaot nga makatabang kini kaninyo sa inyong pagsugod sa bagong adlaw sa ato ang padayon nga pagpangalagad o pagpaningkamot. Pinaagi sa ato ang FB page, ato sab nga gi-encourage ang tanan nga ato ang ipaabot ang ato ang mga prayer request, no? Aron nga kita mahibalo sa ato ang iglesia o mahatagan atong pagtagad pinaagi sa ato ang mga pagampo. Pwede usab nato ipaabot ang ato ang mga contact number o mobile contact number diha sa mga detalye sa inyong mga concern. Nini nga panahon karon nga duha na ka Domingo karon nga wala kita makahimo sa atong pagsimba sulod sa atong simbahan o karon mipaabot kita sa atong panimbahon diha sa inyong mga panimalay. Still we adhere whatever developments or updates ato ang probinsya sa Zamboanga del Sur o ilabi na dinhi sa ato ang syudad sa Pagadian City mahitungod sa ato ang sitwasyon. So posible kung dunay moabot nga mga executive order sa ato ang probinsya ato paghihapon ipaabot pahibalo ninyo sa madaling panahon, no, aron nga kitang tanan masayod niini. Busa kung doon naman tay mga concern sa ato ang mga panimalay ug banay, palihog ato ang ipabot kini sa ato ang opisina sa ministerial office aron dalon nato kini sa ato ang mga pagpaningkamot. Sa gihapon padayon kita nga magakahiusa sa ato ang pagampo, ilabi na sa ato ang mga minahal sa kinabuhi, kauban sa itong iglesia nga ana karon sa balay tambalanan o nakinahanglan sa atiman o pagtambal. So hinaot nga sa atong panagampo ay kita tanan makalahutay nining mga hagit o pagsulay sa ato ang mga kinabuhi. Brothers and sisters in the Lord, kini ang ato ang mga church concerns and announcement ato kining appeal unya sa ato ang mga pagampo sa hiniusa.
Our God is merciful and compassionate, slow to get angry, and filled with unfailing love. He is close to all who call on Him in truth, listening to their cries for help and offering them salvation. So let's bring our confession to God, knowing that He will hear our prayers and forgive. Batunan nato ang diyutayng kahilom alang sa ato ang paghinulsol. Praise be to God and Father of our Lord Jesus Christ. In His great mercy, He has given us a new birth into a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead, and into inheritance that can never perish, spoil, or fade. This inheritance is kept in heaven for you. Amen. Let us pray together. Most gracious and heavenly Father, Lord, we thank you for this wonderful day as we worship you in spirit and in truth. Gamhanan ka, O Diyos, and you are worthy to be praised with thanksgiving in our hearts. And so, Lord, nini nga adlaw, Domingo sa among pagsimba, diya kanimo. Nagatuo kami nga ikaw ang Dios sa gihapon nga nagmando kanamo. O nagatuo usab kami nga ang mga adlaw nga nanglabay sa among mga kinabuhi uban ang among mga kasinatian. Ikaw ang mahigugmaon ug maluluyon sa kanunay tungod kay midangat kami nini nga adlaw ug takna nga kami nagadayeg kanimo. Imong gitubag ang among mga pag-ampo sa daghan nga mga paagi. Nining Domingo sa among pagsimba, hinaut Ginoo nga mahiusa kami dili lamang sa among presensya dinhi sulod sa simbahan, kundi bisan asa nga dapit aron sa ulugon namo Ginoo ang kinabuhi nga madagayaon nga imong gihatag kanamong tanan. Nasayad ikaw, Dios, sa matag plano ug tinguha, ilabi na nining imong iglesia, aron nga ang imong ministeryo ug misyon magapadayon. Bisan kon niini nga mga panahon, limitado lamang ang among pagbuhat, apan dako ang among pagtuo nga sa among pagampo, mahimong sayon ug mapaabot namo ang pagsangyaw sa maayong balita pinaagi sa amo ang hiusa nga pagampo karon. Ginoo, anaa ang imong makatawhan, kaming tanan mga magubuhat sa imong parasan. Nagkanalain man ang among mga hiyas ug talento, apan usa lamang ang Dios nga nagmando kanamo aron nga maningkamot kami sa pagbuhat tungod og alang sa imong kahimayaan. Palig-uno namo sa kanunay Ginoo ang among relasyon diha kanimo, aron nga maghari kanunay ang imong gugma, panaghiusa sulod sa matag panimalay ug banay sa imong iglesia, ug makita nimo kanamo kinsa ang mga panimalay nga nagapadayon sa pagbuhat sa imuhang mga sugo. Ginoo, wala kami mahimo kun wala ikaw. Ikaw ang among Dios nga dalangpanan sa nga tanan. Imuhang nakita, Ginoo, ang mga pagpaningkamot sa imong katawhan. Gani dunay mga katawhan, imong mga anak nga nagkinahanglan sa kayuhan tungod sa ilang mga balatian sa lawas.
Anaa sila sa balay tambalanan. Tungod nining maong sakit nga maoy nakapahasol ka namo, kabalaka, og nagtuo kami Ginoo nga sa imong gamhanan nga ngalan, ang imong pagpanalangin sa mga tambal, mga frontliners, mga doctors, nurses, ug ang imuhang paglig-on sa matag panimalay ug banay sa ilahang mga minahal sa kinabuhi nga karon nakinahanglan sa imuhang pag-ayo ug pagtambal. Ginoo, lig-on na sila sa lawas ug bisan pa sa ilang pagtuo diha kanimo tungod kay ikaw lamang ang Dios nga magtatambal sa among mga lawas nga dunay mga kaluyahon ug balatian. Ingon man Ginoo, nagaampo kami diha sa among padayon nga pagpaningkamot tungod og alang sa panginabuhian. Nagalalain man ang among mga responsibilidad apan hinaot Ginoo nga sa imong langitnon nga kaalam dihugan nimo kami sa tanan namong mga plano ug desisyon aron nga tinguhaon namo tungod og alang sa imong kahimayaan di lamang sa among mga kinabuhi o katagbawan, kundili tungod og alang sa pagpangalagad sa imong katawhan diha sa among mga kinabuhi. Ginoo, hinaot nga ang mga pamaagi gikan kanimo maghatag kanamo sa kagaan ug sa kasayon sa pag-atubang sa daghang mga responsibilidad ingon nga sakop sa imong mga panimalay ug banay ug ingon man sa pag-alagad sa katilingban. Ginoo, pabilin kami nga magatahod sa imong padayon nga pagmando sa kalibutan sa mga nagapangulo kanamo. Nagaampo kami o Dios nga panalanginan nimo sila sa ilahang pagbuhat, sa ilang mga kaakuhan tungod og alang sa pag-alagad sa katawhan. Kami Ginoo, dili man kami makaadto sa mga dapit nga naa ang katawhan nga nagkinahanglan sa tabang tungod sa kalisod ug tungod sa daghang mga biktima sa daghang panghitabo sa kalamidad man ug trahedya sa tibuok dapit nini nga kalibutan ug ilabi na nini nga nasod sa Pilipinas o Dios. Apan nagatuo kami nga sa among pag-ampo gamhanan ikaw nga mopaabot sa imuhang pagtabang diha kanila aron nga sila makalahutay sa pag-atubang sa mga hagit o pagsulay sa kinabuhi. Ginoo, nagaampo kami nga ang mensahe nga among nadawat kaniadto pa man pabilin kini nga buhi sulod sa among makasing-kasing ug hunahuna aron nga dili kami makalimot nga ikaw ang Dios nga mogadan-ag sa among mga dalan kung maabot ang kangit-ngit, kundili tultulan nimo kami sa imuhang katuyuan, pinaagi sa among pagpaubos sa among mga kaugalingon. Hinaot nga pabilin usab kami nga mahimong ehemplo ug panag-ingnan kinsa ikaw ang makita dili ang among mga kaugalingon. Nagaampo kami Ginoo bisan pa man ang among mga minahal sa kinabuhi nga tuwa layo kanamo. Hinaot nga kung asa man sila karon o Dios, imo silang gipahimutang sa maayong kahimtang o matagbo usab ang ilang gikinahanglan sa matag adlaw. Tipigi kami Ginoo sa imuhang hamiling nga dugo diha sa amo ang padayon nga pagbiyahe ngadto nganhi aron luwas ug malipayon kami nga mudangat sa matag destinasyon puno ang kalipay ug pagpasalamat sa pag-alagad sa mga katawhan. Ginoo, tagi kami sa kalig-on sa lawas aron nga makabato kami nining mga pagsulay pinaagi sa nining nga sakit nga nagapalibot kanamo nga wala kami masayod sa maong mga kahimtang apan hugot ang among pagtuo nga wala gyud imposible diha kanimo kung kami magabuhat unsa ang mga maayong nga lagda aron kami makabaton sa kasiguruhan o kalig-on sa among mga lawas.
Ginoo, madangop kami kanimo kay ikaw ang among kusog ug kalig-on sa among makinabuhi. Wala kami mahimo, Ginoo, kun wala ikaw. Busa among isalig diha kanimo ang tanan aron nga kahatagan nimo kami sa kalinaw sa nahuna, determinasyon sa among makinabuhi ug paglaom nga hatagan ni kamo kami og bagong adlaw. Pinaagi sa imong nga grasya aron nga makalahutay kami ug magkapadayon sa among pag-alagad diha kanimo. Dalaygon ang imong ngalan o Dios, nini nga takna og higayon sa among pagsimba. Hinaot nga magmalig-on kami sa kanunay, kay ikaw gamhanan sa nga tanan, dili mo biya kanamo sa tanang panahon, ug mosalig kami kanimo, kay ikaw ang Dios gamhanan ug madagayaon nga maghatag sa among gikinahanglan. Kining tanan o Dios among giampo diha kanimo, gilauman namong madawat tungod sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. Katawhan sa Dios, ato ang basahon karon ang mahimong sentro ug basihanan sa ato ang pagpamalandong nini nga adlawng Domingo sa atong pagsimba. Makita kini sa sulat ni Mateo kapitulo 14 bersikulo 22 ngadto sa 32 nga nagaingon, unya gipasakay ni Hesus ang mga tinun-an sa sakayan o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw ug iyang gipalakaw ang mga tawo. Tapos niya palakta ang mga tawo, mitunga siya nga naginusara sa usa ka bungtod aron pagampo. Og sa pagkagabi na si Hesus naginsara didto, niadtong tungura ang sakayan didto na sa lawod, gikuso-kuso sa mga balod, kayang hangin sungsungon man. Sa may mga alas 3 sa kaadlawon, si Hesus miadto kanila nga naglakaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nanghadlok sila pag-ayo. Ana ay multo, mingon sila, og naniyagit sila sa kalisang. Si Hesus mingon kanila, ayaw kamo kahadlok, ako kini. Unya si Pedro mingon, Ginoo, kung ikaw kana, palakta ako sa tubig nga na kanimo. Dali nga re, mitubag si Hesus. Pusa, mikawa si Pedro sa sakayan, og milakaw sa tubig ngadto kang Hesus. Apan sa pagka matikod niya sa hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Ginoo, luwasa ako, misinggit siya. Diha gidawat siya ni Hesus og gibira og mingon si Hesus kaniya, pagkadyutay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? Og nanakay sila duha sa sakayan o milurang ang hangin. Ang mga tinun-an nga dito sa sakayan misimba kang Hesus og mingon, ikaw gayod ang anak sa Dios. Dinhi natapos ang pagbasa
Ang Dios magapanalangin kanato sa iyang langitnon nga kaalam alang sa atong padayon nga pamalandong. Hinaot pa. Joyful sound, Jesus saves, Jesus saves. Spread the tidings all around. Jesus saves, Jesus saves. May the news to every land. Climb the steeps and cross the waves, onward to our Lord's command. Jesus saves, Jesus saves. Rolling tide, Jesus saves, Jesus saves. Tell to singers far and wide, Jesus saves, Jesus, Jesus saves. Sing ye islands of the sea, echo back the ocean caves. Where shall people to believe? Jesus saves, Jesus saves. Hear the winds, the mighty voice. Jesus saves, Jesus saves. Let the nations now rejoice. Jesus saves, Jesus saves. Shout salvation full and free. Ah, yes, hills and deepest caves. This our song of victory. Jesus saves, Jesus Mayong buntag sa tanan. Karon ang katapusang Domingo sa bulan sa Oktubre. Hinaot nga anak kamo sa maayong kahimtang ilabi na sa tong panahon karon. Sa gihapon, sa kadasig, atong gipaabot ang mensahe sa Dios sa matag dapit og panimalay karon duyog sa ato ang pagsimba. Tungod kay nagatuo kita nga nakinahanglan kita sa iyahang espirituhanon nga mensahe sa pagpatubo o pagpalambo sa atong pagtuo ingon nga kita ang iyang mga katawhan nga iyang gipili alang sa iyahang buluhaton. Sa atong kahimtang karon nga padayon kita nga nakigbugno may tungod nining sakit COVID-19 ug ang epekto niini sa ato ang kahimtang karon. Nagkanalain ang mga
buhat o pamaagi o diskarte kung asa kita maka sinati, maka adawat og mga tubag ug solusyon tungod niining kahimtang karon. Bisan sa atong kagulingon, daghan kita og mga kalibog kon asa ang ato ang prioridad. Kung maabot ang mga butang o mga panghitabo sa atong mga kinabuhi, nga mga maayong mga panghitabo sa atong mga kinabuhi, nakasiguro ako nga ang ato ang focus naa lamang diha kang Hesukristo. Kung moabot ang mga panghitabo sa atong mga kinabuhi, nga naa ang mga kalisdanan, pagsulay, nakinahanglan nga mas atong isintro ang ato ang focus diha kang Hesukristo. Kung moabot ang mga problema sa ato ang mga kinabuhi, dunay tendensiya nga mawala sa mga ato ang focus. Apan gipahinduman kita nga kon mawala ang ato ang focus diha kang Hesukristo, moabot na dayon ang mga kalisdanan o mga pag-antos. And so, brothers and sisters in the Lord, gipahinumduman kita nga kon mawala kita sa ato ang focus, dunay moabot nga mga kasakit, kapait, nga mabati nato sa ato ang mga lawas. Gani, kon mingon kita nga nakahibalo ako, unsa ang kabubuton sa Ginoo sa akong kinabuhi, unsa ang iyang gugma o kaluoy, mingon gayud kita nga gamhanan siya nga nagalihok sa ato ang mga kinabuhi. And so, nini nga Domingo sa ato ang pagpamalandong, gipahinumduman kita nga pabilin nga nakapunting ang ato ang pagtuo diha kang Hesus. When we say that we know that we can do all things through Christ who strengthens us, but because we take our focus off with Jesus, mingon gay kita ug makita gayod nato nga ang problema moabot gayod o mas dako pa. Gani magsugod o kalabad ang atong mga ulo, bugat ang atong mga gibati, o kon mabot man ang mga kalisdanan o pagsulay, daw muna-huna kita nga gipasagdan kita o matingala kita nganong miabot kini sa ato ang mga kinabuhi. Gani ang pinaka worst niini mao nga dunay mga tawo nga moabot sa yugto nga sila magpakamatay tungod kay nagtuo sila nga ang ilang paglaom nawala na. But today we need to remind ourselves that we have to do and to put our focus on Jesus, because putting our focus on Jesus wa gayoy imposible diha kaniya iyang sulbaron ang ato ang mga problema kon ang ato ang focus anaa lamang diha kaniya mawala ang sakit sa ato ang mga ipangbati. And so put your focus on Jesus and He will lift that burden diha sa ato ang pagbuhat niini. Nasayag kita nga ang mga unos, pagsulay sa atong mga kinabuhi, moabot gayod. Our trials only come to make us strong. And so, kinahanglan nga magapadayon kita. Sama sa giingon sa uban nga kita nakigbugno diha sa daghang mga hagit o pagsulay sa kalibutan. Daw sama kita kuno nga nagbira kanunay sa usa ka pisi nga
hapit na mabugto o maningkamuta nga mudaog gyud sa daghang mga ingon nato hagit o struggle sa kalibutan. But we let every little thing cloud our minds. Nagpasabot nga usahay mga gagmay nga mga butang, mga panghitabo o bisan sa atong mga hunahuna, dunay dakong epekto diha sa ato ang tinguha nga pabilin kita nga naga-focus diha kang Hesus. Gani kini mooy usa ka hinungdan nga dunay mga relasyon mapukan, dunay mga panimalay mabungkag, relasyon sa bana o asawa, o hinungdan tungod kay gagmay mga butang nahimong babag tungod kay mao kini ang ato ang kanunay nga gibati ug naghasol sa ato ang mga nahuna. Matud pa ang dako nga panghitabo o dagkong mga panghitabo nagsugod sa gagmay mga panghitabo. Or ang dagkong mga butang, dagkong bangag, matud pa nagsugod sa gagmayng bangag. And so, niini nga kabuntagon, atong hatagan og focus ug pagpahinumdom ang atong mga kaugalingon. Before ang atong teksto nga gibasa ganina, mabasa nato dito ang sugilanon kung giunsa pagtubag ni Hesus ang hagit ug panginhanglanon. Diin libuan ka mga tawo nga nagkinahanglan sa ihang panabang. And so, diha sa sulat sa Mateo, nakita sa mga disipulo nga daghan kayo ang mga tawo, pero ang Ginoo nagtinguha nga sila makakaon. The disciples were focused on the problem, kung saon nila pagtagbo ang maong panginahanglanon. And so the disciples told Jesus, "We only have 5 loaves of bread and 2 fishes." And you know what happened? Kini gipanalanginan sa Ginoo. O matud pa 5,000 ka mga kalalakinan. Matud pa sa Biblia, wa pay labot ang mga babae ug mga bata niini. Tanaw nato ang iyang mga disipulo nawala silang focus. They were focused on the problem instead of who was in control of the problem. Mausab kini ang nagapahinumdom alang kanatong tanan karon. After Jesus showed them what he could do niadtong 5 loaves of bread and 2 fishes. Sa gihapon nagduda sila o nabalaka gihapon. Ngano nga ang ilahang mga kasinatian ug mga panghitabo, mingon sila, why is it God brings us through trial after trial, problem after problem, situation after situation, test after test. Tanaw na to, human sila gipakaon ni Hesus. Sa gihapon, nawala ang ilang focus. Ngutana sila, nganong ang mga panghitabo sa kalisdanan, maurag gihapon o nagbalik-balik. Now, ask yourself, pangutanon nato ang atong mga kaugalingon, when was the last time you were in trial? When was the last time you were in a test? When was the last time you were in trouble that God did not bring you out? Duna ba'y mga pagsulay o kalisdanan nga minguntan nagbalik-balik, kini nga nagapangitabo sa atong kinabuhi? Unya, wala kita tabangi sa atong Ginoo, wala tagbua sa atong Ginoo ang ato ang mga gikinahanglan. Brothers and sisters in the Lord, we need to stay focused on Jesus. Diha sa ato ang gibasa nga bersikulo,
nga nagapahinumdom kanato sa sugilanon diha sa bersikulo 22, no? Human niadto gisugo ni Hesus ang iyang mga tinun-an nga misakay sa sakayan o mauna dito sa tabok samtang gipauli niya ang mga tawo. Sa dihang nagikan na ang mga tawo mitunga siya nga naginusara dito sa bukid aron magampo. Nagabin-an siya dito. O niadtong tungura ang sakayan nagisakyan sa mga tinun-an dito sa tunga sa lawod gikusok-kuso sa mga balod tungod kay pasugat man sila sa hangin. Sa akong pagpamalandong nining maong teksto, mao nga atong masabtan na sometimes God or He leads us to the storm. Usahay dadon taniya kita ngadto sa usa ka panghitabo or bagyo man. Why? Because the storm does not always come because you have done something wrong. Nga usay mingon bitaw ta or mag-guilty ta nga mingon, mo naman siguro ni ang resulta or karma nganong mo ni ang panghitabo ug unos akong kinabuhi. Sometimes He leads us to the storm. Again, trials come to make us strong. And if you don't go through these trials, focus on Jesus. Mingon kita, mamiss na to kung yun sa pagpanalangin sa Ginoo kung moabot ang mga unos sa atong mga kinabuhi. Sama sa usa ka sugilanon, sa usa ka tawo nga nang-apply og trabaho o gusto siya nga ma-interview aron nga makapasar sa iyang gi-applyan. Hinuon, doon na siya natapos nga kurso or degree. Pero tungod kay ang maong requirement sa maong posisyon, qualified man siya tungod sa iyang natapos. But they told you, o giingnan siya, nga aha naman or unsa naman kalapad ang imuhang experiences o kasinatian. Somehow, kini ang pangutana alang kanato. Usay sukdon kita, unsa ang ato ang kapasidad, unsay ato ang igong pagpangandam aron kita magmalampuson. Gani, dunay tendency nga mo-surrender kita. Pero pangutan-on nato atong mga kagalingon, kung kini nagtudlo ba nato nga muhunong ta, musurrender ta, or nagtudlo nato nga mas maningkamot ta. Tungod kay dinhi nato makita kung unsa or kung unsaon kita pagpanalangin sa Ginoo. This morning, God was trying to guide us through the storm. Kutanawon nato sa daghang mga pangitabo sa tong kinabuhi, wala gyud ta biyahe sa Ginoo. God was trying to guide us through the storm. Pero kung mahadlok ta, muhunong ta, musurrender ta, mu-give up ta, usahay, o dili usahay, makalimot kita nga dunay katapusan ug tubag niining tanan. Because when God was going to bless us, He wanted to bless us. Kung kulang ang ato ang paglahutay o kasinatian diya sa ato ang mga kinabuhi. Diba, kung makinomdom kita, mingon si Jesus kaniya, sige, dali. Busa na naog si Pedro sa sakayan og milakaw ibabaw sa tubig, paingon kang Hesus. Apan sa dihang na matikdan ni Pedro nga kusog ang hangin. Nahadlok siya og inanay nga naunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwas sa ako. Ingon ang usa ka author, si Charles Stanley, when trouble comes, focus on God's ability to care for you. When trouble comes, focus on God's ability to care for you.
Kaduha, God will help us to grow. Taliwala nining kahimtang ug panahon sa kanunay nga nakigbugno kita. Ingimingon siya sa maong pagpamalandong, gitabangan niya kita nga mulambo. And so, nakatuna nato si Pedro that if we keep on focus on Jesus, that we do not have to worry about the storm. Ug miingon siya, niining mga unos sa pagsulay sa atong mga kinabuhi, duna lamay duha ka klase. Una, kining giingon niya, storm of correction when God discipline us. Kanang mingon bitaw ta nga gikinahanglan na gyud nga baguhon ato ang atong kagulingon. Pagpahinumdom ni kanako kanato unsay maayo buhaton o dili ta magsalig sa atong kagulingon. Then usa ka klase nga unos, storm sa atong mga kinabuhi, it's a storm of perfection. When God help us to grow, gusto niya nga dili lang kay diha ra ta kutob, kundi mahingpit kita o mahamtong kita. And so, niini nga mga paghitabo sa atong mga kinabuhi, doon na may unos o ulan or negatibo, but nasad kita ng ingon nga simbahan, ingon nga iglesia o ingon nga katawhan, na kinahanglan kita og ulan aron kita mutubo daw sama sa sagbot. Na kinahanglan kita og ulan og unos aron kita makit-an kung unsa ang klase kalig-on ang ato ang pundasyon. Ug kung muhunong kita sa pagpadayon ug dili kita mulahutay, dili nato makit-an nga kita mitubo di ay kay niundang man kita ug wala man kita nagapadayon. Don't let the circumstances of our storm, of your storm, nga mupahunong nato, kundi mas mutubo, mahamtong, ug mulig-on pa kita kung moabot kini. And so, this is a challenge for us. Do not try to block the rain. Because if you block the rain, you also block your blessing. Usahay, mingon ta, dili na ni mo abot sa kong kinabuhi, no? Mingon ta, og wala na'y sama ni ini nga mga unos. Kung makahinumdom kita, hope, iyang gitugutan nga moabot ang ulan ug unos sa iyang kinabuhi. Job said, though he slays, bisan kon anaa siya sa maong kahimtang sa kalisod, apan pabilin ang iyang pagsalig sa Ginoo. Bisan sa kapitos sa iyahang nasinati, sa gihapon, misalig siya, bisan kon grabe ang unos nga iyahang nasinati. Kung makahinumdum ta sa atong gibasa sa bersikulo 31, diha gigunitan siya ni Hesus o giingnan, kulang ang imong pagtuo. Ngano bang nagduha-duha ka man? Sa pagsakay nila, duha sa sakayan, mihunong dayon ang hangin. And so, ingon usab ang usa ka author si John Salmons, keep God first. If you do that, if you just focus on God and keeping Him first, then everything else will just take care of itself. Do everything for Him. Pasabot nga unahon nato pagpangita, pagsalig o pagdangop diha kaniya. Og maningkamot kita sa tinguha nga makalingkawas kita, dili ang pagpasagad nga mahitabo kini og maluya kita diha sa mga kalisdanan. Katulo, God will carry you
true. Nagpasabot nga kita dadon kita niya hangtod sa katapusan o hangtod sa pagtapos niini. Dili ta sama nga maingon sila may raman sa sugod, dili man mo uban sa tapos. How many of us or kinsa kanato or pila man kanato nga ang ato ang focus may lang sa sugod, dili makalahutay. Matud pa, dasi kay sa permiro, kanunay mingon Ginoo mosalig ko nimo, pero dili day moabot sa unahan. Nagpasabot o nagapahinomdom kini kinsa man day ang atong gisaligan. Aha man nakatutok ang ato ang focus sa Ginoo or sa tawo o sa mga panghitabo sa kalibutan. Kini nagapahinumdom kanato nga sa kanunay ingon nga iglesia, ingon nga simbahan, we stay focused on Jesus. For even Jesus was focused. Kung makahinumdom kita niya dito sa Garden of Gethsemane. Ingon siya, I hear him saying, Father, if it be possible to let this cup pass from me, but nevertheless, not mine will, but thine will be done. Ingon siya, dili man ang akong kabubuton ang matuman, kundi ang imuhang kabubuton. He was betrayed by Judas, but he was focused. They marched him from judgment hall to judgment hall, but he was focused. They whipped him, they fight on him, but he was focused. He was denied by Peter, but he was focused. They marched up Calvary's hill carrying his cross, but he was focused. Brothers and sisters in the Lord, ang atong padayon nga pagsimba kaniya, ingon nga siya buhi sa atong mga kinabuhi. Nagdaig kita niya sa tanang panahon. Nagsimba kita niya diya sa espiritu ug sa kamatuoran. Nagpasabot nga naglaom kita nga sa katapusan, mudaog kita ug muuban siya kanato sa tanang higayon. Ingon ang usa ka author nga si Mike Murdock, worship is the correction of focus. Busa dili kita muhunong sa pagsimba kaniya. Mudayi kita niya. Balaano nato ang tanang higayon sa pag-alagad kaniya, kay ang pagsimba walay hunong. Sa katapusan, ingon ang Santiago 1, versikulo 12 nga nagaingon, bulahan ang tawo nga mubarog taliwala sa mga pagsulay, kay human niya madaog ang mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ingon nga ganti nga gisaad sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. And in Hebrew chapter 10 verses 35 to 36, busa ayaw ninyo wad-a ang inyong pagsalig sa Dios. Kay may dako kini nga balos alang kaninyo. Kinahanglan nga magmainantuson kamo aron matuman ninyo ang kabubuton sa Dios ug madawat ninyo ang iyang gisaad. Dalaygon ang Dios o hinaot nga tultulan o tabangan kita niya aron nga kanunay ang ato ang focus sa paglahutay diha lamang sa ihang kinabuhi o kabubuton. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. O Amen. Honor the Lord with your wealth and with the first fruits of all your produce. Then your barns will be filled with plenty, and your vats
will be bursting with wine. Brothers and sisters in the Lord, nini nga yugto, bisan kon anaka mo sa inyong mga panimalay ug banay, apan bation nato, tinguhaon nato, nga mupaabot kita sa atong kalipay ug pagpasalamat diha sa atong mga halad, nga ato ang ipaabot sa ato ang simbahan sa inyong higayon ug adlaw nga kamo makapaabot niini. Busa malipayon ang ato ang Ginoo pinaagi sa atong iglesia nga mudawat sa inyong mga halad pagpasalamat o pagpasidungog sa Ginoo tungod kay siya ang Dios sa iyang kaayo o pagpanalangin kita karon iyang gihatagan. Atong iduko ang atong mga ulo diha sa ato ang pagampo sa pagpasalamat. Madagayaon namo nga Dios, dawata ang amo ang kalipay o pagpasalamat sa amo mga kasing-kasing. Nini nga takna karon Ginoo, maningkamot kami nga makahalad kanimo. Dili lang nini nga takna nga dili kami makapaabot sa mga halad nga na kanimo sulod sa simbahan, kundi sa tanang panahon sa among pag-alagad, himuon namo kini nga halad o pag-alagad sa imong ngalan. Nagato kami Ginoo nga ikaw ang tinubdan ni ining tanan. Kaming tanan mga pinilan o tinugyanan lamang. Busa takos ka namo nga pasalamatan sa tanang panahon diha sa amo ang mga kinabuhi. Kining tanan among gitugyan diha kanimo uban ang imong pagpanalangin diha sa among mga pagpaningkamot. Sa ngalan ni Hesus. Amen o Amen.
Magampok ta. Balaan o gamhanan na mga Dios. Dalaygon ikaw nini nga adlaw gigayon nga kami nakadawat ug nakadungog sa imong mensahe bisan asa nga dapit karon kami nga imong gipahiluna gamit nini nga social media aron nga ang maayong balita mapaabot sa imong katawhan. O Dios, andam kami nga musunod ug maminaw kanimo aron kami masangkapan kanunay sa imong balaanon nga mensahe. Nagkanalain man o Dios ang amo ang mga responsibilidad o kaakuhan apan usa lamang ang among katuyuan mao ang paghimaya sa imong nga ngalan. Busa nini nga takna Ginoo ug higayon sa among pagsimba among nabatunan ang maong kalig-on sa among pagtuo diha sa among pagpadayon. Lauman namo Ginoo nga ang imong mensahe buhi kanunay sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Aron nga dili kami mahitumpawak sa kadaot kundili mudan-ag ang imong kahayag pinaagi kanamo. Ginoo, imo kaming gisangkapan sa mga balaanon nga mensahe pinaagi sa imong balaanon nga espiritu nga nagmando kanamo aron padayon kami nga magabuhat magasunod sa imong mga sugo. Ginoo, dawata karon ang among mga kinabuhi nga among gitugyan diha kanimo tungod kay wala kami mahimo kun wala ikaw. Lord, imong nadungog ang amo ang mga kasing-kasing og tinguha nga kami mubuhat og miila ni ikaw ang Dios nga gamhanan sa nga tanan nga anda mutabang kanamo og magauban kanamo sa tanang panahon. Lord, you have proclaimed your gospel to us through your word. And help us, Lord, to use our skills in your service, always seeking new ways of fulfilling our calling and learning to trust in you more and more. Lord, with the power of the Holy Spirit, nga magagiya kanamo and with the presence of Christ to guide us, we dedicate ourselves to your power and your guidance. And so now, God's love surrounds you. God's Spirit will guide you. God's whisper cheers you. God's peace calms you. God's shield protects you. God's wisdom arms you. Wherever God may lead you, and the God of hope fill you with all joy and peace in believing, that you may bound in hope through the power of the Holy Spirit. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen and amen.